Pastor, nganong dili man mo mag-sign of cross og pagpanguros nga miingon man si San Pablo sa unang Korinto nga alang sa mga nangakalaglag ang kahulugan sa cross walay bili. Apan kanatong nangaluwas bililhon, King James Version. Ronel Ibarli ni listener og nagtan-aw ko karon nimo sa Hope Channel na ako sa Manila karon. Okay, daghang salamat no, labi na sa itong mga kaigsunan nga nas Manila. So ang iyang pangutana nganong dili ta mag-sign of the cross unya nag-quote siya og 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Kining chapter 1 verse 18 igsoon akong gibasa dili landugay. Wala man mag-ingon dinhi nga manguros ta. Lahi ang word manguros ug lahi ang word nga cross. Ang in English anang gitawag nato og kining gitawag nato og cross no? Og kanang word nga manguros lahi na siya diferensya na may sign of the cross. Okay. May kag crucifix. May sa kag cross. Aduna siya managlahi nga diferensya igsoon. Kanang word nga cross mo na mabasa sa unang Korinto 1:18. Pero kanang word nga manguros dili na siya mabasa sa unang Korinto 1:18. Ang kanang ingon nganong dili mo manguros gi-assume o gi-presume nga naay sugo nga kinahanglan ang tao manguros. Gi-assume lang na siya, gibana-bana lang na siya nga naas Biblia. Pero ang tinod igsoon, wa tay mabasa sa Biblia nga manguros. Okay? Wala tay nakita din sa Biblia nga adunay usa sa 12 ka apostoles nga nanguros. Wala tay mabasa sa Biblia. Wala tay mabasa sa Biblia gikan sa Mateo ngadto sa pinadayag nga adunay usa ka Kristohanon nanguros. Wa tay mabasa. Pero natay mabasa sa Biblia nga naay cross. Unang Korinto 1:17, Galacia kapitulo 5:14, Juan kapitulo 19, naay daghan mabasa nato about sa word nga cross. Kana pangingon nga take up the cross and follow me. Naay word nga cross pero wala nakabasa nato daigson nga manguros, mag-sign of the cross. Wa tay mabasa dinhi sa balaang kasulatan igsoon nga gisugo ta nga manguros. Lahi na sa nag-ingon nga gisugo kay pagasulat magud niya dinhi sa iyang gitext igsoon nga gi-assume nga naay sugo. Sorry kayo kay wa gyud tay mabasa sa Biblia nga kana gisugo igsoon. Nagtuo ang Adventista og cross og kanang cross igsoon simbolo, dili literal, simbolo sa mga kasakitan, simbolo sa mga pagsulay, simbolo sa mga challenges sa ato nga pagkakristohanon, dili ingon nga literal igsoon nga atong ipanguros kay malibog man taan ang pagtulunan. Sulod ka sa simbahan, manguros ka. Wagi ka sa sementeryo, manguros na sad ka. Asa ka, manguros ka. Sa magay sakto ana na batay mabasa sa Biblia nga ang mga 12 ka apostoles misulod og simbahan ng uros? Na batay mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles niadtog sementeryo nakapit ng uros? Wala man tayo nabasa din sa pagkamatay ni Jesus Christ. Mateo 28:1, Marcos 16:1, Lucas 24:1, Juan kapitulo 20. Nanuaw sila dito sa sementeryo igsoon pero wala may usa sa apostoles nga nanguros. No? Wala man tayo nakita diyan nga nanguros. Wa sa tayo nabasa nga word nga crucifix. Kundi na alay word nga cross. Nga diin, simbolo mo na ang logo sa Seventh-day Adventist adunay cross. Kay simbolo ka na igsoon. Dili ingon nga ato ipadapat sa gitawag og manguros ta. Kay wa tayo mabasa sa balaang kasulatan. Kung wa tayo mabasa sa balaang kasulatan, dili ta magbuhat-buhat igsoon. Kay kung magbuhat-buhat ta, kalagdaan na sa hinimog tao. Kay dugay naman ang gi-practice, so nahimo na siyang tradisyon. Unya ang Marcos City nagingon kawang lamang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo gipakadoktrina ang kalagdaan og hinimo og tao. So kato ba kalagdaan nga hinimo og tao, okay?